Report sa usa ka 49 anyos nga babae ng usa ka kumpanya ngadto sa kapulisan tungod sa giingong investment scheme nga mikabat og 1.1 million pesos dinhi sa Davao City. Sumala sa complainant, mi-invest siya og uban pang mga individual og 1 million pesos alang sa 5% kon 5% nga bahin sa kita sa sale sa Davao Region. Ug dugang pa nag-invest usab sila og 100,000 pesos alang sa deposit nga dunay isaad nga 5% bahin usab sa kita sa Region 7. Apan human sa ilang investment, wala na matod pa sila makadawat og produkto, kita o bisan unsang balik sa ilang gipuhunan. Mihunong usab matod pa sa operasyon ang kumpanya og wala na makit-e ang magiingong tag-iya og representante niini. Gibutyag sab sa complainant nga daghan pa ang posibleng na biktima sa maong investment scheme. Sa kasamtangan, girecord na sa kapulisan ang reklamo samtang nagpadayon pa sab nga gisusi kini pinaagi sa investigasyon ang mga aligasyon batok sa gitudlo nga mga individual.